Sir, kung para di may paon tong motor sir, makuha to siya sir kung pinalitan ako sumbong nga silingan namo sir nga walay rehistro. Nako ibaligya ka silingan sir nga walay rehistro, makuha akong gimpaon nga motor. Mag-request ko sa mga RTO ta mga i-house to house dato nila kay para tabla-tabla na gid tanan. Nya. Akong motor na impound man, magsumbong unta ko mong silingan namo akong ibaligya ba. Di na pwede na sir ba? Pwede na. Mapaul mi na. Timingan gid bay. Kung silingan na mo bay katong silingan itong libakira nga silingan bay baligya na ko tug apil. Bago-bagong motor mo rehistro. May rehistro. Pag na impas. Wala may impas. Kapayason kay wala may impas. Ako tong ipako tug RTI bay. Migo man ako na sa ano? Sir, palusot mi sir, na mista bay kasi mong balay tong giagi sir.